Hi! Good evening, everyone! Kusog kayo siya, ma. Kusog kayo. Kapitan Bakal, nakahanda Ma, kusog kayo. Paparating na si Pulang Dagon. Saan makarating siya bago bumalik? Kusog kayo na! Ma, mag-vlog ko! Sige. Kusog kaayo! Slide na lang yan. So, ganyan, cinta. Dili lang ako mag-vlog, uy! Ma! Mamala! Ma! Hala, uy, ama din yung mga tao, uy! Hala, uy! Hoy! Kamusta ka na, girl? Ah, ganon. Tubag bayot! Feeling kaayo ay... Hala. Bayot. Kung dili ka mo tubag bayot, which means, guilty ka. Day. Tubag, day. Hala. Day, kabalo ka, day. Kabalo ba ka, day, na boring na ko, dani, day. Kay dili ko gagawa sa balay. Kay self-quarantine. Then ikaw, di ka mo tubag. Bayot. Tubag bayot. Hala. Day, gila ko si Mama lang. Gila ko sa mga Venus. Kitara, dali duwa, day. Iingon sa ako, aday, kung sa mga feel, day. Day, okay man sa ako, day, bay. Na kung sa mga feel. Kung sa man ka, sa man mong attire, okay na ba? Or ikapoy na ba kapag tinunduga? Or unsa ba? Day, friend beta, day. Grabe, uy. Tubag pod bayot! Tubag pod bayot! Bisag unsaon nimo, bisag gwapa pa kay ka, or gwapo kay ka, or lami kag lawas, kung wala ka sa listahan, dili jud ka matagaan og bugas. Uy, suon ko! Ayaw sig ampo-ampo og hinabang diha. Ang atuang iampo na unta, mawala na ning COVID-19. Unsaon naman ang hinabang kung wala na tay katabangan? Ang tinapaan ni Ma. Ulang lagi. Huy, crush. After ng home quarantine, ha? Lahat ng lakas mo, kukunin ko. COVID-19? Pwede undang na bayot? Ha? Pwede mo undang na ta? Ha? Undang na ta bayot ba? Kaya nga no, luoy na kayo mga bayot. Nga, aw dada. Walay kwarta mga bayot-bayot. Walay racket, walay booking. Makalagot na kaayo. Boring na kayo ang life dalis balay. To the point na nag-ingon na akong inahan sa akuan na unta. Mawala na yung COVID-19 kay sabat na ikaw sa balay. Kaysa una manggod kung katong napay kuan, okay pa ang world. Sige kung lakaw-lakaw kay kuan baya. Make up there, make up here, baya bayot. COVID, pwede mo awa nakabayot. Kaya ang mga bayot bayot, ang mga bayot bayot, ang mga bayot, nangabulagan na sila mga uyab. Kaya aw na dada ang yuyot, aw na dada, walay kwarta. Ug usa pa, COVID-19, kung nakabalo kasi ito COVID-19, nana nagpatay sa among silingan bayot. Kay naay silingan na wala, naapit sa listahan. Oh, undang na bayot. Di ka makasabot? Then dili na age na lipa-lipa ang Mindanao sa extension, dili na. Undang na, tama na, sakto na, tungboy na sad. Kapoy na kaayo ay. Gilibot na namo ang tibuok balay, gilibot na namo. Oo, kuha na kaayo ka ng revo na, ui na. Kung binanipili, undang na tabi, undang na, enough na, okay naman tingali ba, yun. Di na may boring na ang ano, di na siya lovely na vacation. Di na ko ganahan sa ano, di na ko ganahan na sitwasyon. Undang na tabayot. COVID, undang na bayot. Kapoy na kaayo sig kuan, kapoy na sig higda, mata, libot-libot sa balay. Higda na po dayon.
Libot-libot sa balay. Tanaw ni mo sa lamisa. Quick chow, tinapa. Kanang bayot. 19. Pwede, ano di, kanang kan. Hawa na. Okay naman, okay na. Hawa na, din ako. Di na siya lovely. Kalagot na, din mo sa ba? COVID-19. Mala na kaayong ni. Imingon ako adto Cagayan. Imingon ako sa akong mga friends. Imingon ako sa akong mga clients. Imingon ako tanan. Di kabalo ba ka? Nisabaan na sa kuha sila mama. Ilang ginaampo na unta. Mawala na ang COVID-19 kaya para maglakaw-lakaw na ko. Oo. Hawa na bayot! Aman ani, uy. Asa ani? Aman ani, uy. Aman ani, uy. Di na ako makita ay. Di na ako makita ang rason nga nung gibiyaan ko niya. Bakit parang sa'kin lamang may galit ang matayang tadhanang di namamansin? Wala na bang karapatan? Sa mga wala na nga tagaan diha, ayaw kaguol, pagmalig-on, pagmahimsog, ayaw pagpatay-patay, kay sa eleksyon, mubalos ta. Ang taong dili kabalo mag-stay at home, mao na ang mga taong dili guys stay sa usa ka relasyon. Di tayo pwede pinagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating. Uy, crush! After ng home quarantine ha, lahat ng lakas mo, kukunin ko. Hi everyone. So we're here. Nakakatakot here. Ate? Ate! Ate! Ayun pa. Ayun. Here talaga. Lalaki tayo. Sa mga naay gibati diya ba, pwede magsaba tingali ta kay malangan jud ta ani ay. Taman jud ta ani December. Ako manggali na nagsaba manggali ko sa ako ang crush sa dili ko niya gusto kay wala ko'y kwarta. Bakit parang sa'kin lamang may galit ang matayang tadhanang di namamansin? Ma, pupunta siya dito bukas, ma. Ma, mahal ko siya. Nagmamahalan kami, ma'am. Pero bakit hindi mo siya matanggap? Bakit hindi mo siya matanggap, ma'am? Lahat naman, di ba, ginagawa niya? Lahat naman, di ba? Mamahal ko siya, ma. Mama, namahal ko si Albert, ma. At alam mo yun. Maalam mo yun, di ba? Maano ba? Mama, namahal ko siya, ma. Lahat gagawin ko para sa kanya, ma'am. Ano? Ano magumpak? Alam, gagawin mo.